Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigapang ninyong Kuya Joel Bensica uman sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. Og sa tanong mga kiksunan mga kasama, awahagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka asawa nga nagpatago lang sa ngan nga Wilma. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Danyosos Cabrera. Kay kalaan ang ato magtatampo si Wilma. Kini akong problema, bahin ni sa kong bana nga grabe kabisyoso. O kung nga nung na problema ko, no? Ingon ini ang mga paghitabo. Kalami tan-aon aning bayhan nang nagkaon. Ay, kagutom man. Ay, kalami nagtuwa akong laway. Ma? Saan tan-aon mo? Sige mag-cellphone ha. Sige lingkod ka po yan. May na lang ni, uy, nga nabuang ko cellphone, di parehas ni mo nga nabuang ka sa mga babae. Igo ka, no? Bro, tinuot. Bitaw, naglingkod, nagkaon. Naglingkod, nagkaon. Mga babae. Probida, mga babae. Kalami. Siguro nagbalik tao na na. Undang na ko ng babae tao. Kanos, Ay, sos ka po, yawian ni mo, Wilma. Oy, pagdungang rin yung gutom kayo. Wala ka pa kanasi mo mga babae. Ang babae, payatawian ni mo, oy. Pait bitaw ko. Pait pas panyawan. Ikay lungag itong imo. Ako man yung imong sugoon. Nga nalingaw kong tanaw ining mga mukbang dire. Wilma. Mm. Ati mana itong bana ni mo dito ay. Ay, sus, di na to bata si Dave pa, oy. Naunsa. Puno na mo kinaiyan, no? Alingunggog kay masigi kag tubag-tubag usay magkatakanta ka. Nah. Puno nga mong kinaiya. Tabuni imong dunggan pa. Ano mong sa mapakasawa ka, eh? Ay mo anak kita, na timanasad. Nagbasol day ka pa, nga ako'y naasawa sa imong anak. Ako ha inyong anak, kaya wala ko mahangon na niya. Sige na nagpamabay. Mga tarungan po. O sa may imong gusto, ha? Manglaki ng imong bana, ha, Wilma? Day! Ako pa ni Mono, aron dili naman konsimisyon ni Dave, imong kagalingon. Buhata po doon sa iyang gipangbuhat. Naunsa yads? Sama sa unsa man. Kung unsay ang mga bisyo at bangisad. So magbisyo pod ko yads. Ano? Sama sa akong bisyuhon, eh. Ang mga bisyo ni Dave manigarilyo. Pero di mo ko ganahan manigarilyo. Muinom si Dave, mahubog siya, pero di mo sa ko ganahan muinom kay mahadlok man sa kong mahubog. Ay, mauwaw pa ko sa ampong mga anak. Himabay kay ni si Dave. Pantay lang ginitawhan na. Ay! Himabay. Kana na lang mo akong atngan na noon, akong atbangan nga bisyo sa kumbana. Na mabay man siya, ako manglaki sad ko.
sa imong atbangan ng bisyo nga imong sa imong bana, Wilma. Muna akong plano pa. Ayaw nagbuhata ha. Kay bati ang babae kong magbisyo. Hala no, ka-unfair good kung mauna. Pasag di ang akong anak nga babae. May gaba na siyang paabuton, Wilma. Pero kung moingon ka nga kung unsa may bisyo sa akong anak, imo sang atbangan. Baka ingon na dyan ko nimo ay, Wilma, nga may gilukdo ka. Ali, tanay ng ka mga laki, ninapita, ali. Unsa rin nilapita diri bayot, uy. Ali, din mag-standby ang mga cool boys, ang mga baby boys. Ha? Di ko lang kulboy, uy bayot, dako ka nagtalan free pa ngayon. Hala no, mamili ta og naong, kanang dili hingwarta og naong, kanang dagway ni mo no. Mahalin pa man gani nag-foreigner. Ay, kalalay ako bayot, foreigner lang bayot. Motoy akong gibuhat, nangita kong paagi aron dili ko makinsimisyon sa kong bana. Ako siyang giatbangan. Nababay siya, pwes ng laki pod ko. Ug sosyal ang akong laki kay Afam. Unya, Hello, Wilma. I am Wilma, not Wema. Wilma. Ay, paita ini maggisul sa kong sabot sa niyang gisulti. Ay, ang bayot. Sa sunod, ako itong paubanon aron mo ay translator na mo. Do you want it? No, I'm Paul. Oh, Wapul, I don't understand you. Sobra po ni kaslaning apama, labad akong kutaw inida. Oh, mga langit tabang mananabang. Mayo kayo naabot na ka, Wilma. Ayaw sa kong tugawa pa. Palihog lang ka na nakit di akong kalawasan. Kaya nag-date ko sa imong apam? Ay, naaday ka, Dave. Sa'yo lagi ka. Huwag kay dates imong mga babae di Iron. Nigara na ka, ha? Ikaw may nigara. Ay, sa ala pag-istorya mo di hagtarong biya sa ko. Di ba kami, ha? Di ka? Agay, ay! Di ka, di Samang tayo kong bunlutang kalik kay gisakitan ko, Dave. Apoy mo? Biday lasa din mo. Kita lang kang apamuran mo kang kinsa. Mao ba? Ngano di ay? Nasuko lagi ka, ngano ka? Duol ka? Ano, laki ka? Duol ak! Wow, mao ba? Oh. Ala no, nagselos ka? Ha? Silos? Nagselos ka no? Ano silos ko taon? Natural na silos ko kay bana ko ni mo! Adi ay, bana di ay tika? Unsa klasiya sa pagkabana? Kanang way pagpakabana siyang pamilya? Ha? Mao na no? Ha? Walang nimo. Kung unsa ka sakit ang imong gibuhat ako, Dave. Nagbisyo pa ka, syabo, sugal, inom, babae pa. Laki ko. Laki, bisa kung sa may bisyo laki, bubarog yapon. Usa ka na laki, pero ang babae liso na kayo. Di na kabarog, usa litil. Unay kayo. Sabo, oy, unfair, oy. Kung kami mga babae magbisyo, kami ayo. Pero kung kamo mga laki na ay ayo. Ha, gitika ko, be. Gitika ko. Kakataunon kay ko. Dali. Pa! Hilas ni mo. Ay kasuko ayaw kalain. Di ka patuo nga pugnan ti kang magbisyo, pero gipadayo ni mo, di ba? Ayaw kasuko. Mas stress lang ka, Dave. Kay nasugda naman din ako ang pag-atbang sa imong mga bisyo. Ako ning padayonon, Dave. Nagkabati ka? Wow! Bugong silpo na. Ako ni Wilma? Yes, imo na dong, Albert. Duta grog silpon, malon pagid. Ay, siyempre, hindi ko mamalatan ng banatuhon. Abi palang poor. Hukong sa kasi mo laki? Si laki pa, Dave. Oh, ang laki na mo nahan, Albert. Maayo ba rin Mama Wilma nga nagbisyo pa? Kaya gipalitan kong malong nga silpon. Ikaw. Gaalitin mo. Piita mo ba? Huwag gigihatag na ko. Bisag ka ng pangload lang. Gamiton mo, sabihin na ako ang pag-skwila ng cellphone nga gipalit ni Mama. Sabayatan na ko, magkakwartan na eh. Naabaya? Pero ikaw may gihukukan sa mga babay. Maunay nakabati ni mo nga nagbisyo ka. Wilma, mag-istorya gud ta. Bayan sa unsa man na, tiyo. Nabaniog naman dinis dapit na to nga. May laki kuno ka, tinuod. Ay, tinuod na, tiyo, Wa ko nagililong. Allah.
Di ka makayawan tinga, mapakyan kasi mong banan. Ako, patyo ni Dave. Di ko na mahitabo, tiyo. Kaluoy ng anak. Nakaginikanan siya mga ambisyoso. Ay, tiyo naon sa mangka. Dili man luoy si Albert sa kong bisyo. Hinuon nalipay siya kay nakapalit ko siya mga kinahanglanon. Naka-provide ko samtang si Dave. Wa, tiyo. Sa ato pa di ay. May tulirit si Albert nga. Magbisyo ka. Uy, Wilma. You said it right, tiyo. Kinsa man nag-chat sa messenger? Ako basahon. Kundi ni mo biyaan ang afam, patyunti ka. Huy, kinsa ko ni? Akong isearch iyang profile, be. Hala, ang pinay nga asawa sa kong afam. Death threat maning iya, ha? Ako na ipakita sa pulis, aron matudluan ko nila kung unsay angin akong buhaton. Yut, kaila ka ning babayhan na, yut, awa ka ni ba? Ay man! Kana! Ay! Nagkaila ka ni ex-wife na sa imong uyab nga afam. Ex-wife? Oh! Mag-1 year na sila nga nagbuwag kay dili naman na niya apam kay ikamay gipili sa apam. Hala no? Nakabiya ang afam inibayhana? Gwapa man ni pag Miss Universe manig beauty, uy, yut. Uy! Ay kabala ka, girl! Kay kanang bayhana, baho. Unsa? Bahoog? Unsa, uy? Ay, baho. Nagbiya sa afam. Ay, Gwen, paklaro unsa kay tayo, baho? Klaro nga ba, yut, uy? Baho sa tanan. From head to foot. Gawat pa your girl. Ha? Kuan siya ka ng nanibahong tabako. Ah, mauba? Ew! Wilma, I want to marry you. Unsa? Hala, no, kanat be my dear. Why? Because utang munggos. What? Ay, kanang, excuse me, wag ko uwat. Unsay uwat? I mean, cannot be marry me. You cannot marry me because I have a husband. It's okay. No problem. Oh, what? I have no what. Natakdan na naigon, ane, no, uwat po. Ay action ko kabalaka kay gusto sa afa nga pakaslan ko niya. Nangayo kog tabang sa bayot kay wa na mo kumaybaw kung unsay angay na kong buhaton. Unya to? Ina ang apam nga ready ba siya nga siya mo gasto aron maanod ang inyong kasal ni Dave. Na uy kay baw ginang bayot ba nga magasol ko kin English. Ikaw na lay sulti anak niya yut. Ako pa, John! Sabdi lang, hatagan ta ka kwarta laki. O yung mahibaw, Dave, ane. Oy, kuyawan sa kuano. Ay na, susuy nga nung mahadlok man ka. Ngayon dig may baw siya. Tutal wa naman ko'y gugma ni Dave. Ang iyang love, ang iya namang mga bisyo ug mga babay. Mao nang okay na uy. Sige, Wilma. I'll try my very best nga magkasulti mi o ang afam. Surti, habayanin mo sa. Mahigog maugmanay mo ang afam maayo. Mao niya akong maproblemahan kay human nagkasulti ang afam o ang bayot na kong amiga, husganon kay ang afam nga pakaslan jud ko niya no matter what happened ko no. Ha? What happened yun? Hala no. Niya sa man ni na ako bayot sa mga kubuhaton ini. Akong sultihan daan si Dave kay basig ato niya siya may baho sa lain no, di ba? Ikaw, sultihi. Kung mo ni makapaluan si mundo ka. Patyo tayo ka, Wilma, ha? Yapila ko ng imong apabapab niya! Saba, uy, relax lang. Ayaw, anak. Mag-unsa mas Albert o atong anak. Kung patirin ko ni mo, mag-unsa man, be. Basta lagi, di ko masugot o di ko mo pirma ng ano ninyo, period! Ay, di naman yun akong kumangkatuog tarong inyo eh. Hatlok mong kung tinud ni Dave ang yung gisulti nga patyon ko. As ka no, kung matuog ko, niya kalitan kong pusil ni Dave. Hala, kita ra ba kung naagi na siya pusil? Yaks, kasakit kag may gawos pusil. Ang sa kumbuhaton ini, uy. Ang sakat no. Nagbasol naman hinuon ko, eh. Anong giatbangan ako ng bisyo sa kumbana.
Wa na lang unta di ay to. Ay, nitingog ng mga manok pero wag yung ko makatog. Oh, kuyawan man lang ko. Ay, kusugas akong manok to. Kinsa na? Ma! Ma! Kunin ma! Bleeding ma! Magdali! Lagi! Kaniyot! Dagan! Ano ka man, Albert, ha? Ma! Magdali! Ano man? Asa gawa si mga fam! Nakatubang sila sa papa! Pasag din na sila, ay. Mga lalaki bitaw na pulos. Sa pasag ka na! Nagtitiwan naman ni Baba o kalmasang yung mga fam! Ha? Dave, maghunos dili ka. Eh, kumaguros ba yun? Magkapanis ko. Singan? Pilti ang patay ba yun? Ayaw ba? Mayo ka nagawas ka, bayana ka. Dire. Ha? Tupan mo tuloy ang bayo ng imong laki nga pam. Dire. Wait, bro. Kuwat. Baba, ayaw ng buhata ba? Di ko magkuwat. Mapriso ka! Preso. Ha? Dave, kaloy ang atong anak, Dave! Ikaw, naluoy ka ba ni Albert Wilma? Ikaw naluoy sa ka! Ikay na ko noon nagbisyo! Igo naman ko ni atbang ni... Babae lagi ka, ha? Huwag ka mag-iatbang na ko kay laki ko! Bitaw sa? Bitaw no, pero... Dave, di alaman eh! Pasailuan na namin duha sa akong apam good! Apam, balik na lang sa Amerika, apam, kay kubot, magkaayo, mininipam, oy! Oy. Ay, salamat kayo mga pulis! Amin mo armas, babe. Hato mo armas. Sige, sir! Uban ko. Mauban! Ikaw lang yung bari mo! Papa, sir, prisuhan ninyo akong papa, prisuhan ninyo. Oh, hangin na. Uy! Persoon na siya. Di ko mapapriso ninyo! Dili! Ani ay, pataka ko po silbi. Tapos naman, patyul ko kamutunan! Sorry, di ba? Sorry kayo. Ay, ginoon ko! Barahan ni mga kuntiil, sir. Di na ko kabarog. Papa, Dave! Dave! Maawa ni Dave! Tabangi ko nga di ko mapriso. Tabangi ko pa! Gubot gid kaayo, nagkadugo si Dave ug naluoy ko sa kumbana oy. Mao na akong problema ron. Kay ako man ning sayop, kanon nakigatbang pagid ko sa bisyo sa kumbana. Naglibog ko sa akong buhaton ron. Unsa man og kamo ang pasultihon? Wilma. Good morning dia. Sa mga Good morning, Santos Bainanik ka. Bainanik, kumusta yung manok kong bukay tiil? Nek, binuang rin daw ng isusuri yung kana, Nek. Ate si Jen! Kuya Alan, good morning mga mama, good morning. Kapirmi mong nipalit, salamat kaayo nga pirmi mong nipalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi unya ang kusog kay manginom ani. Batad mo albual si Ipi, Dio, si Efren, and si Pido, si Gabin Sambilad, si Julito Kauba, Ricky Sambilad, Henny Llanos ug si Wiggle Tumakin. Salamat kayo sa inyong pag-inom sa Don Pepe Dark Chocolate. Unya nigum-ugom sa Dayang Muniema OBM Special. Ang Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni Crunch. Nipalit sila kay Crunchy. Eh, thank you kaya si Jen ya. Si Pari Aldi Dayanan po. Sorry kayo, wadyo ko ka na pre sa on busy magyug kayo taon. Sa Alvin Dayanan? Oh, Pari Alvin Dayanan ba? Ate Pres? Okay, ang sender na ito karukadlawa. Dukita itong sinder na tulong ang babae nga ni... Wilma. Si Wilma. O, si Wilma. Ate Pres, o. Nga, ang ba na bisyoso, Iya masagyat ko. karon iyang giatbangan, nang bisyosa siya sakto ba na inana? Biso naman kayo. Ang sa isingan? Ang to, Yang kay atbangan. ang iyang Laki to siya. bana, kanang Ang mo babae. O, Yes, siya, nang laki po siya. Ang laki siya. Baos na siya. Baos siya. Baos na di maayo. Di maayo niya. Anton nga, nag-wild yung bana. Pusilon tayo niyang apang patakal ang pamusil. Gipusil sa tiil. Prisoon, pag yun, looy kayo. Mao niya yung problema ron. Saon ko nun niya. Ang sa tayo problema niya doon ro? Asa ron dito?
Problema niya, kay magpatabang siya ni Papa niya nga di mapriso. Oh, sige, Wilma. Si Wilma. Ingon si Wilma, ate, pres, gubot kayo, nagadugo si Dave, luoy ko sa kumbana. Mao ni akong problema ron. Ron kay ako mang sayop. Nikigatbang yung... Maog yun. Sayop, gino. Kaya Sayop pa yun. di ay ka, Wilma. Anong atbang... Agkaway, nung dami ang imo ang gibuhat, Wilma. Wag yun, ang babae nga, boto na naon natin, pres, di gina maayo kay... Dili. Ikaw may sundon na yung mga anak diha. Dili, ang imong gibuhat kapag baos, ikaw may madaot. Siya yun, pres, wag yun inungdan, bida sa Ikaw din mo. may madaot. Wilma, porbida. Nadudar ba na iya? Kasi di ba ba magbisyo? Oh. Nadudar na iya sige. Dudar na iya, ate pres. Ado da gani ha? Pag ako, palagi ng asawa, ate pres, batoy, pero buyag lang. Bam, unsa biya konsulti. Ilan tam istorya ning bayana, di lang kumutambag ganin niya. Ay, sige, bam. Kung ari ka dire sa Colosas 3, verse 18. No, verse 19. Ari na to sa 19. Magsugod ta dire sa 18. Ge. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana. Kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Nabutang diri ha? Pananglitan og tinuod man gani nga nagbisyo ang imong bana, una ba kay kamatuoran? Sakto ginutot ang ingon nimo nga nagmahay ka kay imo kang nisunod, wata ka mo sunod. Kay imo pang gipagkita ang imong anak. Nakapalit kang cellphone tungkol sa imong bisyo. Yung anak sa dintaon, ingon nga, pawa, makaykuan, makamuhatag ako, bisag palit laglood. Ang imong anak nabutaan sa apel. So, kung imong buto na naon, naduhig og apel ang imong anak sa idili nimo maayong binuhatan. Total, waman mo magkalisod. Waman mo ikapalit og bugas, waman mo ikapalit og buwan bulinaw, waman mo magkalisod tingali, ano, mong ginahanglan po mo at pang magkakadagang kwarta. Dili maayo, ilabi na sa mga asawa nga naminaw karon ayaw gud mo ana. Ilabi na sa uban nga abroad, niya mga asawa masud sa bisyo ingon ana gulyat ka matud pa sa mga bana. Perting paita silang trabaho dito sa gawas sa nasod. Tinoda. Pagtuo mo nga lamig trabaho kay abroad, perting paita labi na kanang dagat, ka matud pa usa nang lugar magian la gulyat nga ang mutulis kun Somalia. mutulis. Somalia, nadiha sa mga pirate. Ingon ang mutulis, ang pagumangkon ng mutulis nila, magtiayon, ganag bata, ba nag-asawa, mo'y mutulis. Pero kana sila, naay amo nga nagpaluyo. Ang mga kuan kay kanang Somalia ba, kuan na sila, mga, si panganana, komunista ba? Naa sila dako-dako, din nga rebuilde, mao na sila sugoon, para pang panulis. Magdaag bata, kay para dili sila patyon ba? Kay ang mga dagkoron nga mga barko ba, nanam na sila yung mga kontra, mga usay ilagiling rakrakan yun, machine gun, pero ang uban, ilahan lang pasiritan o kanang kanyon, water cannon. Water cannon, okay. Balik ta, dahil, sa tingan ani niyang Wisender, Wilma. dahil Wilma, dili gud maayo imong gibuhat, no? Gawas nga mga kapasaylo sa imong bana, sa imong pamilya, kuan? Pangumpisal tayo, kanyara bata sa Semana Santa, pangumpisal ka, kay dili maayo nga, bisag ibutan itong punga, wa mo makasal, nga magkihilawas kasulain niya na kay bana, dili kita maayo. Dili man gani nagtugot sa napo kasugod sa Diyos nga magkihilawas ka, bisag daga pa ka. Ayaw. Hatang imong anak na butaan, pinagi sa cellphone. Hunungan na, day Wilma. Tarong-tarong riyan. Tambag ron ba? Utros at itong bayutang haga bugaw eh. Tanaw bitaw. Hindi kayo mayo. O sa ganito yung tawag. O sa in English, anong bugaw ha? Bugo. Singan? Bugaw say. O say pangalan ng bugaw. Dong sa to. Pidler? Adi sa ro'y pidler. Ha? Pixel mo na. Ang singan? Pixel. Singan? Na mag-follow up sa lisensya, pixel. Picture. Unungan na Wilma, aron sa ingon, dili ka masawayan sa mga mata sa Diyos o sa mga mata sa tao. Entonces, wala kita makasupak sa balaang nga balaon sa langit o sa yuta. Ako pasagdahilan ko, ha? Ay, magsunod na ako. Ngano ka, ma'am? Ha? Ngano ka?
Unsa to? Mo Nano day ka. Di man mabati. Oy, sama naman natin tulungan nun. Kuna ko ang pasultihon.